matag kagawasan, kanunoy magsugod sa kaisog. Ang mataglakang, na ikauban nga sakripisyo. Mga pagsulay nga dili nila makita, pero hinay-hinay nga namunga. Para sa mga nagsalig sa ato, ug para sa atong mga pangandoy. Bisan unsa mang nakababag, pilion gyapon nato nga magpadayon ug musukol. Kay mas matakigayon nga ipakita nato ang atong kalig-on pagka-Pilipino. Buhi ang atong kagawasan. Lain-lain man ang panahon, usara ang ginaagiyan. Apo. Kayang diwa sa ginabarugan kaniadto. Cheers po! Ato nang gisaulog karon para sa kagawasang ginahaguan. Tanduay.